Mansanas, Mayo o Hunyo 20, 2008. Ang gisulti sa Dios adlaw nga Biyernes. Akong labason ang Pilipinas, kay ang Pilipinas mansanas sa akong mga mata. Ug akong pinili nga nasod nga hintil nga akong panalanginan o padatuon pag-ayo. Walay nasod sa tibuok kalibutan nga makatupong sa kadato sa Pilipinas. Tungod kay padatuon ko sa ilabihan nga kadato ug mahibulong ang kanasuran sa ilabihan nga kadato sa Pilipinas, labi na ang Hong Kong. Padatuon ko pag-ayo ang Pilipinas sulod sa 20 ka tuig, kaya akong abrihan ang tanang mga mineral sa tibuok Pilipinas ug ang oil sa tibuok Pilipinas. Ang nasod sa hintil nga akong padatuon pag-ayo, kay kini nga nasod ang midawat sa akong anak nga mao si Jesus. Midawat sa akong anak, midawat kanako. Ang salikway sa akong anak ang salikway kanako. Ug kini nga nasod nga hintil nga mao ang Pilipinas, mao ang nasod nga hintil nga pangabubuhan sa akong katawhan nga Israelinhon aron matuman ang kasulatan. Kay ang tanang nahisulat, ang tanan matuman. Ako ang Dios nga makalagahom sa tanan nakisulti kanimo karon nga akong bangonon ang Pilipinas sa pag-abot sa tukma nga panahon. Sa diha nga ang Pilipinas nga nasod mutuo, mahinadlokon ug matinud-anon mga lagad kanako. Ang bugas piso na ang gantang, ang 20 pesos na pan 5 centavos na sa pag-abot sa tukma nga panahon. Tapaon sa Dios ang hiwi na gamhanan. Ang gisulti sa Dios adlaw nga Huwebes, size 12, 2008. Akong tataon ang batikan nga balaod ug akong ipuli ang akong mga balaod ug pagailisan ko ang balaod sa Pilipinas sa akong mga balaod ug una ug unya sa dihang mga lagad na kanako. Ang Pilipinas mahimong bulahan. Ang Pilipinas akong padatuon sulod sa 20 ka tuig sa ilabihan nga kadato nga nasod sa tibuok kalibutan. Ang mga nasod matingala sa ilabihan kadato sa Pilipinas labi na ang Hong Kong, kay akong patambuton ang tanang yutak sa Pilipinas. Ang tanang dangan sa tibuok Pilipinas akong abubon sa gawas sa Pilipinas. Walay bisan usa nga magagamit ang kimikal o abono o ang tanang mga humay magadigli ang ani o ang tanang mga tanom nga mga og daghang ug sama sa balas sa baybayon ang kadaghan sa pagkaon sa Pilipinas. Bulawan ang gisulti sa Dios adlaw nga Miyerkules. Ako ang Dios nga nagdamag ng kagagahon nga Dios ang gisulti kanimo karon ug magpahibalo ng inyong nakita karon nga siga sa adlaw nga hilo sabon orange. Mao ang gipakita ko kaninyo nga hinhanan nga ako nang gihatag kaninyo ang tanang bahandi sa tibuok Pilipinas. Kadto ang katingalahan nga ilhanan nga akong gipakita kaninyo karon. Himaan nga gihatag ko na kaninyo ang tanang mabulawan sa tibuok Pilipinas. Ang inyong nakita nga kahilomang siga sa adlaw sabon orange ang kahulugan mga bulawan. Sumala sa inyong nakita nga makaingon sa bukid ang siga sa adlaw nga hilo orange, mausab ang gidaghanon sa mga bulawan nga akong gihatag kanimo, sama usab sa bukid ang gidaghanon nga akong gihatag kanimo.